Usa na lang ang low pressure area nga nakaron sulod sa Philippine Area of Responsibility o PER ang naswing LPA nga naa sa hamig sa West Philippine Sea. Ilaumang makagawas na sa par karong gabi uugma sa buntag. Busa masinati ang maayong dagan sa panahon karong weekend. Apan sa gihapon, may mga mudumaw nga mga thunderstorm ilabi na sa hapon ug gabi. Samtang ipahibaw sa pag-asa nga anaa kita karon sa transition period diin nag-anam-anam na og kawa ang hanging habagat ug inanay nga misulod ang hanging amihan. Hingpit nang masinati ang hanging amihan pagsulod sa buwan sa Nobyembre. Ig full-blown amihan na gyud mo na nga ang atong mga bagyo, usually Visayas, Southern Luzon ang iyang track. So maning pangandaman gini nato labi na og mag-amihan na kay sa ato na hinumduman tanang mga kusog nga bagyo nga ato na sinati bag-uhay lang puro gito bare months nga naa mga kusog nga bagyo.